Mayong buntag, ako nang i-share sa inyo no ang nahitabo nga bautismo kagahapon diri sa Baan Seventh-day Adventist Church. Kini sila bunga ni sila sa Union Wide diri sa SWPOC nga Care Group Evangelism. So diri sa Baan na dunay 7 ka care groups nga nagdungan sa pagwali. Diri daay mi ani nagbautismo mga kaigsuonan sa likod ra pud sa ato ang NEM building nga compound. So sulod pa ni siya sa compound sa Northeastern Mindanao Mission. Og diri ni siya sa Sulad's House. So diri likod na diri ang Sulad's House. So makita diri si Pastor Michael Kapapas og si Elder Junal Serrano nga si Pastor Michael mao'y nagapatigayon gud mo'y nagahimo sa pagbautismo diri sa Baan Seventh-day Adventist Church. So pagsulod na mo diri na surprise me kay inani na di ay ang kanang iyaha nga bautismohanan kay sa una manggod last manggod na mo nga bautismo dili pa ni siya wala pa ni siya na close. So open pagid ni siya pag dapa ka sa gawas makita na dayon nimo ang baptistry pero karon kay gi-utilize man siya gigamit man siya tungod kay naay mga bisita nga gikan sa kanang MVC nga mga pastors bitaw so diri sila gi-house nya lain na pud kayo kung open ra so mo to ilang kanang gibutangan nila og bongbong nya unya kay ang baptistry kay nasulod man didto so kinahanglan mi mo sulod ang ilahang mga gamit mga kaigsunan ilahang gihiposa kay nagbautismo mi didto kay unsaon ta man nga ang baptistry na aman gyud sulod sa ilahang tulganan so as you can see mga kaigsunan kana tulganan na nila dinha pero wala gyud no choice ang mga kaigsunan nato o ikan sa MVC nga mao nga mga pastors tungod kay magbautismo gyud kay mao man ni ang ato nga kanang baptistry gyud diri sa Baan so karon ang nagpahiga ayon sa pagbautismo mao si Pastor Michael Kapapas ang stewardship director nato sa Southwestern Philippine Union Conference. So inyo makita diri mga kaigsunan adunay 7 ka mga hamiling kalag nga midawat sa Santos nga bautismo ug sa care group nga amo ang assignan sa ako ang partner is 2 ka buok ang midawa sa Santos nga bautismo. So sa amo ra ng care group. So, ang uban nga mga care groups aduna pod sila mga na-record nga nga baptism. Kung inyo makita mga kaigsuonan adunay mga bata diha nga mi witness usab sa mao nga bautismo tungod kay nihangyo gid sila nga mopaduol sila sa baptistry tungod kay adunay 2 ka buok ka ubanan nila sa children's department kang midawat usab sa Santos nga bautismo. So mao to mga kaigsuonan na witness gid nila nakita nila ang mga kaubanan nila nga midawat yud sa kang Ginoong Hesus. Actually kana sila nga mga kabataan ang ilang mga ginikanan ana is mga Seventh-day Adventist na. Pero karon mi decide na gyud sila na gid mismo ang mi decision nga magpabautismo na gyud sila. So isip mga ginikanan, igo ra gyud ta mo suporta kung gustohon na gyud nila. Kay sa mga nangagi nga mga katuigan, wala pa man gid sila mi desisyon nga magpabautismo na. Pero at least karon mga kaigsunan, gikan na gid sila nga mao nga baba nga magpabautismo na sila. So diri nahuman na ang bautismo, nakiglamano na mga kaigsuonan, nag-amo yung gibati ang tumang kalipay mga kaigsuonan nga nadugangan na pud ang ato ang members diri sa Baan Seventh-day Adventist Church og dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa iyang pagkamaayo kanatong tanan.